Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, ang atong mga leaders magkahiusa unta kanunay, ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Timan-i nga ang nagpugas og diutay, mag-anig diutay. Apan ang nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan muhatag ang tagsa-tagsa, sumala sa iyang gusto, ug dili magbagutbot ni maghuna-huna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa naghatag nga malipayon. Ug makahatag ang Dios kaninyo, ug labaw pa kaysa inyong gikinahanglan, nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong kinahanglanon ug sobra pagani alang sa tanang maayong buhat. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahinatagon kaayo siya sa mga kabus ug nagpadayon sa walay katapusan ang iyang kaluoy. Ug ang Dios nga maoy naghatag og binhi sa magpupugas, ingon man sa pan aron kanon, maghatag usab kaninyo sa binhi nga inyong gikinahanglan ug magpatubo niini aron makaanig dako gikan sa inyong pagkamanggihatagon. Kanunay siyang magpadato kaninyo aron mahinatagon kamo sa tanang panahon ug daghan unya ang magpasalamat sa Dios sa inyong gasa pinaagi kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga madlokon sa Ginoo. Bulahan ang tao nga madlokon
mahadlokon sa Ginoo nga nahigugma pag-ayo sa iyang mga sugo. Ang iyang kaliwat mahimong gamhanan ibabaw sa yuta. Ang kaliwat nga matarong pagapanalanginan. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Kadato o kahamugaway maanaa sa iyang balay. Ang iyang kamanggihatagon muhangtod sa kahangturan. Mubanag-banag siya lata sa kalangitan, usa kakahayag alang sa matarong. Mahigugmaon siya ug maluluyon ug matarong. Bulahan ang tao nga madlukon sa Ginoo. Kusog siyang manghatag sa kabus. Ang iyang kamanggihatagon mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom bayawon diha sa himaya. Bulahan ang tao nga mahadlokon sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa kung mohatag kamo sa taong kabos, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. O kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao.
Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kon magampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan og pagampo sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kaning ganti sa Ginoo, mga igsuon, mao gini usa sa atong mga panganduyon. Pero matod pa diri sa atong unang pagbasa, duna gid tay angay itanom aron duna sad tay anihon. Itanom nato ba? Mo nang niingon diri, ang nagtanom og daghan muani sad daghan. Ang nagtanom og jutay muani sad og jutay. Nya gihisgutan dinhi kanang pagkamanggihatagon nga ang tao di ay nga magsigig panghatag, daghan siya makuha nga grasya. Unsa may tumong sa Ginoo nga buuan man siya grasyang daghan, aron mosamot gid siya ka manggihatagon. Ngilingya imong tupad ing nadaghan ka gihatagan ron na. Kita ra ba mga daw kayo atong tigomon. Dili na mao'y teknik ha nga tigomon ang pagpanghatag. Ako bitaw sige kog sulti ninyo dinhi nga palit gyud mog slat. Palit gyud slat. Nya mas daghan imong palitong slat, mas daghan ang moabot nimong grasya. Mao na ni ang gisultis Ginoo. Palit ka usa ka slat. Unsa may mahitabo? Kanara sa ibalik sa Ginoo nimo. Karon atong gipadayon ni og baligya ning slot sa Sitio para ni sa atong pagpadayog tukod og balay. Sa atong ginagmayng mga slots nakatukod na tag ubay-ubayng balay, gatos na kapin. Karon padayon tag tukod. Kamong nakatampo ani og sa uban pa natong mga slots. Congratulations, mas daghan pa mog madawat. Ngano man tungod kay matod pa diri sa atong ikaduhang o sa atong ebanghelyo, ang nagbuhat sa tago para sa Ginoo, sama aning palit og slat, sama anang pagampo, sama anang pagpuasa, gantihan gyud sa Ginoo. Pasabot kini di ang atong pagpanghatag, kining atong pagbinuotan, wa tay lain nga tumong ang pagdaig sa Ginoo, ang paghatag sa Ginoo ug pagdaig og himaya. Nya iya sa nang ibaws nganhi nato. Mo nang bulahan gyud ang tao nga mahadlokon sa Ginoo matud pa sa atong salmo. Ug unsa may atong kahadlokan, kanang din ata ka maong manghatag, kanang mahimo natang daw mahadlok unta taana. Pasabot, tumano nato ug sundo nato ang pagkamanggihatagon sa Ginoo. Kay iya sang tumanon ang iyang pagkamanggihatagon ug ganti nganhi nato. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa gugma ug sa tanang butang, ug moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamoyo.
Nga ang simbahan, matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o, sa ingon ni Kristo sa tataw, masinati sa tanang tawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso, makugihong musangyaw sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang nangulo sa lokal nga katilingban, magmatinud-anon ug magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaarang alagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nabugatan sa ilang pagpuyo, makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios, pinaagi sa mahigugmaong pag-alagad, pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Dios among mahigugmaong amahan, hatagi kami sa mga grasya nga among gikinahanglan, ilabi na gayod ang among gipangamuyo nining misa, kay amo kining gituboy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Animo, ihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom akong kini magapahimot kanimo. Jutay lang kining ihalad ko karon, habang kinasing-kasing. Nawata kining akong ihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong ipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing-kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos na simbahan.
O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apanipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So padayon mo mga igsoon o suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share ug subscribe every day aron mas daghan patag matagaan og paambit sa atong mga homily ug sa atong mga misa o makahatag sa tag gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers. Kay niya man din hinato ipakita ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Nya kamong gusto pang mutabang sa pagtukod natog padayog tukod og mga balay, available ang atong CTO nga slots na tag 100 pesos. Padayon lang mo padala dinhi sa atong mga slots aning CTO Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pasimbahan.